Husganong gidepensahan sa mga molupyo sa Lot 937 sa Barangay Apas ang ilang katungod nga magpabilin sa luna nga ilang giistaran. Kinihuman ilang gitumbok nga questionable ang planong demolisyon sa ilang dapit. Sayo ning Huwebes sa buntag, usa ka adlaw sa dili pa mapupos ang nalatid sa giluwatan nga writ of demolition sa mga nanimuyo sa Lot 937, nagtapok na ang mga sakop sa demolition team ug Philippine National Police. Sa habig sa mga residente, gibarikadahan nila ang entrada sa dalan pasulod sa sitio San Miguel gamit ang usa ka dakong tarpaulin kung asa nalatid ang mga pulong, no trespassing, government property, o makita sab ang karo sa kayang imahen ni Senior San Miguel nga mao'y patron sa maong sityo. Mao kini ang sitwasyon nga naabtan sa My TV Cebu team. Ang Archangels Residence Mergence Incorporated Secretary nga si Mathan Serrana mipadayag sa ilang baruganan kalabot sa issue. Kay kami diri tuo gyud mi nga kini nga yuta panag-iya gyud sa gobyerno, no? If mudaog ang government ani, inya moingon ang government, o sige. Pangawa mo. Muhawa mi. Di ba? Pero kaning inani nga wa pag mi gidungog, di pag mi mutuo nga sila tag-iya, di gyud mi mamahawa, mo fight gyud mi kutob sa mong mo fight. Anak gyud mi mga army ni serbisyo gud namong mga papag mga lolo diri sa government for 30 years ni away dito. Nya kami na noon di namo madepensaan ang legacy nga ilang gibilin sa amoa. Apan nasayran sa My TV Cebu nga dili na ipatuman og hingpit ugmang adlaw ang demolisyon sa Lot 937. Hinoon, laing writ of demolition ang gihuptan ni Sheriff Edelberto Suarin, nagpakita nga sa Oktubre 17 hangtod Nobyembre 7, ipatuman ang bagong schedule sa demolisyon. Subay sa kaguliyang sa mga luna, mibisita sabang kadagkuan sa Cebu City Government sa mga apektadong residente. Gipanguluhan kini ni Mayor Michael Rama. Wala may mitumaw nga kagubot karong adlaw, apan tataw ang kabalaka sa mga residente, trabahante ug bisan mga manindahay nga naapektuhan sa planong demolisyon. Gani si Mary Fritz Balambao, usa ka trabahante ug tenant sa usa ka boarding house, mituyo na lang paghakot sa iyang mga gamit ug pagbiya sa iyang gipuy-an sa kabalaka nga maatlan sa demolisyon. Kanang kuan lang, kanang nahadlok lang mi, human kay kanang para sure lang dili mi kuan ba. Na ganina kay ngano pagka kanang katulad ni mga naagi diri daghan kay wala lang nahadlok lang mi ate. Bagita na ako sa mga pulis kinahadlok lang ko na talanta lang ganna. Pero aware na kadaan, informed na kadaan. Oh, pag last week gi-inform mi sa among kuan landlord pero wala mi na inform like unsa nga specific date. Muno kay pag duty gikan duty niya pagbalik dili kay na shock lang mi ba ano. Apan kun si Balambao gibati og kahadlok, ang ubang mga pamilya nga diha na midako sa Barangay San Miguel pipadayag sa ilang pagkwestiyon sa planong demolisyon sama sa retiradong sakop sa Armadong Kusog ug presidente sa Army nga si retired Colonel Jefferson Umandam. We are not against demolition. That is part of the system. Pero kung ilang i-shortcut nga naman ay pre-demolition procedures, mga prerequisites, kung ilan ang i-shortcut, maka-create of trouble. If they are bringing law to us, please be law-abiding first. Base sa istorya ni Mayor ganina, di siya ganahan manggid mo pasalig, no? Ang giingon lang gyud ni Mayor kay adunay siya nakita nga mga kuwang pa, no, nga dapat unta mahitabo pa sa legal process, no, before ma-continue ang demolition. Gipahimugatan sa grupo nga bisan pa man dunay gipresentar nga mga dokumento kalabot sa pagpatuman sa demolition, questionable kini ilabi na nga walay pre-demolition conference hangtod karon. Amo lang gyud nang klarohon nga wala pa joy pre-demolition conference nga nahitabo, no? Ngano man kay wala gyoy representative nga niabot gikan sa among kaatbang. Wala man hingpit nga napatuman ang demolisyon karong adlaw, apan magpabilin ang baong soliran sa mga molupyo sa sitio San Miguel hangtod wala pay konkretong aksyon kung angay ba nga papahawaon sila o di sa maong luna. Kini si Angelica Faisaniel alang sa My TV Cebu.